Buntag. Uy, may buntag. Ay, maimbutag sa ato. Ako day si Kapitan Goryo. Mudagan karon sa umaabot nga eleksyon o kapitan. Ay, ikaw mo lang hinaot- sir pagkakapitan. Hinaot nga butaran ko ninyo kay atuan ning pabaguon atong barangay. Mga saad. Sulain pa yato. Duha raman mo asa man day inyong team leader diri sa barangay. Ay, sir. Leader. Ay, sir. Tara dito. Oh, Tara. sige, ako nga doon. Salamat ha. Sige, lihog lang. Lihog lang kap. Ikay team leader diri sa barangay? Dili sa kada eleksyon, ako yung doulon dire. Nya, naanak ko yung ballpen og papel kay hapit na magong eleksyon. Unsa may tuyo nimo? Na ako diri karon. Kipagila-ila sa kunim ako di siguryo nga mudagan og kapitan. Sige ako ni siguan si Jire. Jiri, Oh, sige. Jire. Ako dire. Ikaw mangumpanya ka? Mangumpanya ko sa akong pagkakapitan. Na ako'y butante dire. 100 di ka buok. Pero Grabe daghana no. ginahan ko kwarta. Kwarta, uy. Matay. Mga pila masad? Bisag ka na 5,000 diha kay sakto-sakto na. Tor, mudaga man nagkapitan ang tawhana, Tor. Kana? Oh, Daga na. atuan na hukukan, Tor. Bukan na to pangiwan na to kwarta. Ako'y diskarte ana. Ato na to. Sige lang kay ako'y bahala nimo. Tagaan ta na. Sige. Magpaabot ko ha. Brad. Mudaga sa Ano sa kapitan diri, Brad. Kapitan. Mudagan ko Ako kapitan. istorya nimo, Brad. Unsa man na? Ayaw tuwa na, Brad. Kay dili na leader diri. Kami mo leader diri. Kami mo inila diri. Dili nimo ihatag ang imong kwarta kay kami bahala sa mga tao diri, Brad. Mo ba? Oh. Tino na. Tinod na. Abi mo na ko kana mo inila diri. Brad, kami mo inila diri. Inila Uy. diri. Nang mao na to atong prestada ha. Money down. Sige. Sige ha. Brad, diri na imong kwarta ihatag mo, Brad. Kay padaugon ka na mo section. mo seleksyon, Brad. Sige. Kap. Ari na imong kwarta. Kay padaugon ka na mo. Amo na ipangatag ron. Way problema na. Kay tagaan ta mo Oskalibo. Sure na ka. O sa kalibo ra. Kana na imong kwarta. Uy, Kay kami bahala. Amo na Kami bahala na ako? Oo, amo itagtag diri padaugon ka na mo. Itagtag na mo na kada tawo diri. Ayaw ka ba na ka? Kami mo inila diri. Ayaw to ato imong leader kay butbuton to. sige kamo ibahala na ako. Inyo na hasta akong pitaka Basta kamo ibahala na ako diri ha. Kami bahala diri. Sige, salamat. Pasalitan mo Salamat. na. O sige kap. Halong. Sige guard, kami bahala ni. Sige, salamat. Kaning kwarta nga gihatag ni Kapitan Tor. Dili ka ni igasto. Dili ka ni panghatag, dili ka ni panghatag sa mga tao. Dili inom. Atuan ning iinom. Imulan ta na Isuroy pa ni. Isuhoy. Nya kung moingon Adto tag kay kung mapirdi siya, miingon raman ta nga gidawat riyang kwarta. Oh. Nya wala siya butuha. Sige ta. Adto ta. Over 1 month later. Yes! Daog Kaya ka na daog. kap. May gani ka na daog ta ba? Tur mata tur. Uy, daog kuno sa Kapitan Tor. Sa Kapitan ha? Oh, daog sa Kapitan. May gani Tor kini daog sa Kapitan Tor. Daog kita pre. Daog ka. Kaya. Daog lagi ka. Salamat ka ninyo kay Wadyo. Wala problema, Kap. Grabe yun ka. Kuan ako ninyo. Salamat kayo. Daog ka. Salamat ka. Salamat. Salamat.